We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Disda, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadang pan sa mga Bisaya. Ng mga tod sa labing dako o mga nangunang balita ang mahinudanon sa Central of Eastern Visayas. O live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Subo, ako si Alan Domingo. Maabot sa 12 ka oras nga brownout na sinati sa dakong bahin sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Human basangin sa dump box sa usa ka dump truck ang mga telco wires sa may barangay Basak nga misangpot sa pagkatumpa sa tulok ka mga electrical poles. Si Luan Merundina sa report. Alauna imedyo sa kadlaw ni adtong Sabado, samtang nagdagan ang dump truck paingon sa First Mactan Mandawi Bridge, nabitad sa dump box ni ini ang mga telco wires sa may Maximo Patalinghog Avenue nga misangpot sa pagkatumba ug pagkabuak sa tulo ka mga electrical post. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police Traffic Enforcement Unit, nga gikan nga nag-unload ang naasoy dump truck sa luyo nga bahin sa usa ka gasoline station sa Barangay Basak. Apan gikatahong nakalimot ang driver sa pagpaubos ug balik sa dump box ug midiretso lang pagpadagan sa iyang sakyanan. Ang insidente may resulta sa 12 ka oras nga power outage sa dakong bahin sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, ilabi na sa Barangay Basak, Gunob, Poblasyon, Babag, Kalawisan, Look ug Paho. Pasado alauna na sa hapon niya tung Sabado, hingpit nga nabalik ang supply sa kuryente sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagnegatibo hinoon sa liquor test ang driver sa naasoing dump truck nga si Julito Yango Duterte, 61 anyos, taga Dakbayan sa Danao. Tungod siguro to sa katiguang mo niya, kadlawan mo go, dalauna niya. Basi gidukaan sa tuntiguang, gikan sa paghaul, pagdam, dito-dito na iya, makauli lang siguro. Ligin may bawang aksidente, may na lang, kaya inaangol. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga kumpleto usab sa tanang mga dokumento ang maong dump truck. Apan kay wa pa kini magkahusay, uban sa taga-Meco, temporaryo una kining gitanggong sa Traffic Enforcement Unit. Sa phone interview, gibutyag ni Engineer Gilbert Pagobo, Senior Vice President o General Manager sa MECO, nga sa ilang inisyal nga subay, mukabat sa 5.5 nga do sa 6 million pesos ang balor sa mga undelivered power supply. Wala pa'y labot ni ini ang kantidad sa tulo ka mga nangabuak nga poste, mga wires, insulators ug uban pa. Ang tag-iya sa naasoing dump truck gikatahong misaad nga pagigatubang sa taga-Meco karong adlawa aron mahisgutan ang kinatibuk ang danyos. Hopefully nga kanang kuan makakuhatagon sa ilahang kanang feedback kanin, but we are actually demanding kanang payment. Basically, we will be demanding payment of the past damages. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bista. Usa ang patay sa aksidente sa Mandawi City, nahitabo ang aksidente sa Mayuin Avenue. Haduol sa Umapa Elementary School, nalambigit sa disgrasya ang cargo truck ug usa ka motorsiklo. Kapulos gikan sa managlahing direksyon sa panagtagbo sa duha ka sakyanan, nalamba ang rider sa motorsiklo. Kadaling gitabang, gideklarang dead on arrival pagabot sa ospital ang babaeng driver sa motorsiklo. Bibisita sa Sugbo ang United Nations Special Rapporteur Irene Khan, isip kabahin sa iyang napulo kadlawng official visit sa nasod. Tumong sa iyang pagbisita ang pagpakisayod sa sitwasyon sa basakop sa media, ilabi na sa isyo sa pagrespeto sa tawhanong katungod. Ano ang report? Alas 9 ng buntag, miabot sa Police Regional Office 7 Headquarter ang United Nations Special Rapporteur. Ipahigayon dayon ang closed-door meeting uban ang Chief of Staff sa Presidential Task Force on Media Security, PRO 7, og mga representante sa media industry sa Sugbo. Human sila ang meeting, wa na magpa-interview si Khan, mahitungod siyang katuyuan sa pagbisita og unsaman ang iyahang nasayran gikan sa gikatigom nga sektor. Ipasabot kini nga protocol nila nga mohatag og pamahayag kung hingpit na sila mahuman sa tuyo din gitakda nilang ipahibaw karong Biyernes pinaagi sa press con dito sa kauluhan.
Samtang gitukan sa opisyal sa Presidential Task Force on Media Security ang pipila ka puntos nga ilang naisgutan atol sa tigom. Apil nini ang isyu mahitungod sa pagtahod sa tawhanong katungod sa masakop sa media sa Sugbo ug ang ipakitang pagtatar sa mga awtoridad kung makatawhanon ba. The purpose of this meeting is to assess the freedom of opinion and expression, particularly here in the Cebu province. She was surprised, no? And she was delighted that yung mga PNP po natin dito, that they adhere to international human rights standards, no? Gipaniguro sab sa tigpamaba sa Police Regional Office 7 nga ang paghatag og patas nga pagtagad sa mga tao dili lang sa media kun dili sa tibuok komunidad. Gani ka matuoran, gihatagan nila og sensitibong posisyon sa PNP organization ang hutong sa kababayenan. Adherence to human rights, of course media security was tackled, and we have assured them, and everyone can attest that we have good working relationships with media in Pro 7, and we always promote transparency in operation. Apil sa nakatambong sa tigom ang presidente sa Cebu Federation of B Journalists kun si BJ. Kinsa mipadayag nga dili malikayan nga makasugat og mahagit sa trabaho, apan nalatas kini sa mga tigbalita pinaagi sa responsable nga pagkuha og paghatod sa impormasyon binasi usab sa kamatuoran. Ang press freedom buhi pagyapo, no? Wa ta ka experience nga gibaatan ang atong baba, gigapo sa atong mga kamot sa pag suwat sa tinuod ng mga impormasyon. Gipaniguro usab sa Presidential Task Force on Media Security nga adunay kadangpan ang masakop sa media sa higayon nga makasinati og mga problema ilabi na sa hulga sa kinabuhi. This actually shows the maximum tolerance nga po ulit ng ating mga kapulisan dito, which should be a model to other police regional offices as well. Gipahibaw usab ni Attorney Go nga wa malakip sa ilahang naisgutan ang War on Drugs nga kampanya sa milabayng administrasyon. Nasairan nga niabot sa nasod si Khan ni adtong Enero 22, apan nagsugod ang iyang opisyal nga kalihukan ni adtong Enero 23 nga mulungtad sa Pebrero 2 nining tuiga. Apil sa dapit nga nabisita sa UN official ang Manila, Baguio, Tacloban ug Sugbo. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Samtang may bisita usab si UN Special Rapporteur Irene Khan sa Tacloban City sa Leyte. Nakigtagbo siya sa personal sa masakop sa media community o gas uban usab ng mga press freedom defenders sa rehiyon. Gibisita usab ni Khan ang gihulagway nga Tacloban 5 nga sa pagkakaroon mga persons deprived of liberty sa Tacloban City Jail. Piuban kang Khan ang mga abogado sa Tacloban 5. Gisgutan ato sa pagkigtagbo ni Khan sa mga tigbalita. Gisgutan sa mga journalist sa Rehiyon 8 ang mahulga ng ilang nadawat tungod sa matang sa trabaho. Samtang naisgutan usab ang red tagging ug ang National Task Force to End Community Armed Conflict o sa kakampanya sa kamahanan patok sa mga rebuilding komunista. Pangungos sa Sanitary Inspection Team sa Lapu-Lapu City Health Office may rekomendar nga temporaryo unang ipahunong ang shift breaking sa barangay Punta Inganyo nga magitumbok sa mga mulupyo sa dapit kahinungdan sa nasinati nilang pagpangatol sa lawas. Si Loan Merondina sa report. Base sa gihimong pakisusi sa mga sanitary inspector sa Lapu-Lapu City Health Office niya tumilabayng Huwebes, naabda nila ang nagtipunog nga mga parte sa MV Diamond Highway vessel sa dapit nga gipisa-pisa. Nagkatapok pa usab ang mga residue o mga abog nga resulta sa nagpadayong ship breaking. Mato ni Ferdinand Tipait, Supervising Environmental Management Specialist sa Lapu-Lapu City Health Office, nga una sa tanan na pakyas ang nagduma sa ship breaking sa pagduso og layout sa ilang salvaging plant ilabi na ngadto sa Sentro City Health Office ug sa barangay. Wa usab ni ini matuman ang insaktong paagi sa ship breaking sama sa pagbutang ug mga dust collector ug ubang mga ekipo aron dili direktang mapalid ngadto sa mga kabalayan ang mga residue o ang mga abog sa ship breaking ilabi na kun mukusog ang paghurus sa hangin. Ang mga abog-abog gikan sa nagpadayong ship breaking ang gitumbok sa mga mulupyo sa dapit nga hinungdan sa nasinati nilang pagpangatol sa lawas ilabi na karong panahuna nga mikusog ang hanging amihan. So they have to provide or maghatag sila ng operation nga nagi technical expert on how to do the actual salvaging ba, no, nga naa sila protocol
we have to contain the residue nga proper sa cutting unta ilang tang tabunan. Maybe they could put up like wind barrier or linoleum baka or tent ngang katong mga abog dili lang unta mulapas sa gawas. Gidasunan usab kini sa pango sa Senro, Lapu-Lapu, Emiliano Bunghanoy ug Punta Engaño Barangay Captain Essie Estardo. Super ma mo lagi na manangin diri sa ato ang kuan diri sa opisina unya dayo na tanan wala sa barangay wala sana manangin nila nagtuo gani niya kanang wala ay wala mga kanang di panghimo diha kay nakinanglan man na lagi o endorsement niya wala man na diri sa mo ang ila lang ipakita na katong aprobahan sila sa DINAR. Subay niini, girekomendar sa City Health Office ngadto sa buhatan sa mayor nga temporaryo unang ipahunong ang ship breaking sa dapit. Kay kung ato na kun siyang ipadayon man magsit sila operate, naagya po'y dispersal sa fumes, makahatagya po ni ma'am og kanang kahasol sa mga residente. So for now, maybe we can recommend, but we're not going to close the operation, but we can recommend as the part of City Health Office. In as far as the health is concerned, we have to stop the operation for a while, while ilang isadmit ilang layout plan on how to conduct properly salvaging. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa'y giluwatang pamahayag si Lapu-Lapu City Mayor Junard Aung Chan kabahin ni ini. Samtang giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa nagduma sa ship breaking, pinaagi sa ilang operations manager nga si Arnel Villaganas, apan mi pasabot kini nga ang ilang abogado na ang muluwat unya og pamahayag. Uba ni Marlon Melgazo, og Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa lungsod sa Batuan, silingang lalawigan sa Bohol, gisaulog usab sa mga lungsuranon ang kapistahan halad alang kang Senyor Santo Niño. Si Mark Ridge Abilia sa report. Sa bisan asang suok sa nasud, mabatyagan ang diwa sa kapistahan sa Batang Jesus. Usa niini ang lungsod sa Batuan nga misaulog usab sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Ang Gimbawan Festival gisaulog sa tagalungsod sa Batuan matag katapusang Domingo sa Enero isip hinungod sa balaang bata. Ang Gimbawan gikuha gikan sa tradisyonal o kinaraan nga tambol nga gitawag nga gimbaw nga mao gigamit sa pagtahod sa Santo Niño de Braga. Una kining gisaulog niya atong tuig 1986. Karong tuiga, napuglima ka mga barangay ang misalmot sa street dancing o gupatusab katunghaan ang mipakita sa mabuluko nila mga props o costumes, creativity o choreography. Gipakita usab sa kaantigo sa pagsayaw sa sinuog ang Festival Queen. Last Sunday of the month, dito sa January, muna siya itibarihan dyan nga mag-celebrate ang ibawan so ang mga tao magkahinumdom sila nga. Uy, magpasalamat sila mo doon sila sa shrine para magsimba. Ang Gimbawan Festival usa-usab kahigayunan nga mapabilin ang tradisyon o kultura sa lungsod o sa sasamang higayon, maumul ang katako sa kabataan. Kauban si Clance Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak. Karong si Manaha, mabatyagan na usab sa mga motorista ang major price hike sa presyos gasolina o krudo. Kini na ang ikaw-pat nga simana sa sunod-sunod nga usbaw sa presyos sa gasolina o krudo. Ang Pilipinas Shell Petroleum Product ug Sea Oil Philippines mupatong og 2 pesos ug 80 centavos sa presyos gasolina matag litro, piso usab og 30 centavos sa krudo matag litro, samtang 45 sentimos usab alang sa kerosene. Samtang ang clean fuel mupatuman sa samang usbaw sa presyos gasolina ug krudo, ipatuman ang aumento alas 6 ugma sa buntag alang sa Shell ug Sea Oil, samtang ang clean fuel mapatuman alas 4:01 ugma sa hapon. Sa miaging semana, may patuman sa piso 30 sentimos ng aumento sa gasolina matag litro, samtang 25 sentimos usab ang aumento sa diesel. Ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo subay sa napanglantawan sa Oil Industry Management Bureau sa Department of Energy tungod sa paglihok sa supply sa international oil market. Usa nini ang pag-uspos sa crude stockpile. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Parte sa usa ka balay sa barangay Lahog, Cebu City na hulpa kun ngano atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, lan padung udto kuno kaganiyan hitabo kining pagkahunlak sa parte sa usa ka balay dinhi sa sitio Anapog sakop ni sa barangay Lahog sa pasaka lang ni siya sa Veterans Drive lan ning mga orasa sa mga orasa lan gi cordona sa mga sakop sa CDRRM o kining maong balay o giabisuhan kining mga nagpuyo dini ang Edelion family kun mahimo muhikling lang una ngadto sa mas luwas nga lugar gumikan ning pagkahunlak nga hitabo kaganihang buntag ato mahinabi karon usa sa anak sa tag-iya Sir Lemark mayong hapon sir mangutan na lami gamay mahitungod aning insidente sir before this incident happens sir dunaw kuno kuno nabantayan nga managliki or mga insidente dinhi sa inyong balay yes sir na sir karon sa aman to sir dugay na to? Since 2019, sir, money first na muna bantayan sukad nga na-construct na ang building o tapad na mo sa kuhain sa among likod. Nihunlak sa na siya. Mm-hmm. Then pag tanaw kay na ay tubig nga kuhain gasirip ba. Uh-huh. So basin sa kuhain tubo nga nabuak. Mm-hmm. Nga karun ang ikaduha nga naitabo ang kaning sa atubangan sa samuan ni eh. Unlock sa na siya niya among gibun ni rasad. Uh-oh. Then karon kanina yung kanina gyud ang sasala namo sala ning area sa inyo sir yes sir you were saying ganina sir nga mas maayo gani kay White Tao kay gagahapon busy kay ni sa inyong balay daghang kay tao unta yes sir. Uh-oh. Pero ganina sad to say na agad ang manghud og yang uyab. Uh-oh. Then mogi na ko natungnan nga natagak sila ba. Mm-hmm. Oh my god, wala sila na ko answer, wala sila na tabunan. Oo. Oo. Kay mga bana-bana sir, mga 5 feet no ang gilad mo sa katubangag. Mga ko answer 6 to 7. All right, 6 to 7 feet. Yes sir. Sir, na-check na kuno ni sa taga disaster unsa may recommendation sa inyo kay kabantay man mi nag nabisi man mo panghipos po diri. So far sir karon kay mo kuan sa mo bakwit lang sa mi kadihot dahil ila sang i-observe unsay tanawon no nila diri. Mm-hmm. Then ako mga kuan ang ginikanan ang manghud uban adto sa pardo nya ang papagmama o ang manghud usa kay ari sa amo asa kamputaw safety para safety lang yun yes, sir. Sir. All right. Para lang masiguro samtang monitoron pa natin, obserbahan pa. Yes sir. Yes sir. Daghan kay salamat sa Sir Lemar Kralios sir usa sa mga anak nining tag-iyan ni mong balay Edelion family mga kapuso nga nag-star dinhi samtang nagpadayon sila sa pagpanghipos aron muhikling lang una sa mas luwas nga lugar ug nipaabot sab ni sila sa unsa may rekomendasyon sa mga government agencies ug unsa pay action nga himuon ning ilang solusyon ilang problema nga giatubang karon. Mokan latest gikan dinhi sa barangay Lahoglan. Okay, daghan salamat Nico Sereno. Walo ka sunog, sulod lang sa 12 oras ang nahitabo sa dakbayan sa Sugbo. Gahapong Adlawa, Domingo, Enero 28. Sayra na ito ang detalye. Nining report. Biolbo ang sunog sa barangay Bakayan sa dakbayan Sugbo nga nilamoy sa tulog kabalay sa sitio Lower Bakayan ug upat-usab ang partially damaged. Mato ni Kapitan Winston Pipito nga 14 kapamilya ang apiktado sa sunog, din 45 kamatao ang direktang napiktuhan. Pipila ka apiktadong pamilya kasamtangang gipahiluna sa Bakayan Elementary School ug ang uban nagpuyo sa ilang mga kabanay. Nanawagan ang barangay ug dugang hinabang lakip na sa pagkaon, tubig mainom ug sapot nga masulob. Kasamtangang gitubag sa konsehyo sa barangay ang ubang panginhanglan sa mga biktima sa sunog ug nakaapod-apod na sad ang Department of Social Welfare Services ug mga pagkaon. Samtang laing sunog usab ang miulbo sa Lower Cabahar sa barangay Guadalupe. Sa pito kabalay, 5 ang naugdaw samtang duha usab ang partially damaged. Mukabat sa 854,000 pesos ang damage nga gibilin sa sunog sa Guadalupe. Ang sunog sa Bakayan o Guadalupe kabahin sa 8 ka mga sunog nga girespondihan sa Cebu City Fire Office. Nahitabo kini sulod lang sa 12 oras din sagad nga gitan-aw ang hinungdan ang problema sa kuryente. Aron nga atong hangyo sa publiko nga if possible likayan nato ang kininiang paggamit sa mga di kuryenteng appliances nga substandard no. But ganing mga electrical wirings po nga barato kaayo nga we know the quality is kanang questionable ba. Apil usab ang tulo ka mga grass fire tiin gihulagway sa BEP.
tungod sa tumang kainit sa panahon ang hinungdan sa pagsilaob sa kayo. Busa, may pasidaan sila sa mga tao nga dili magpataka og daob og sagbot aron malikay sa inguni ini nga panghitabo. Kadtong masakpan, mamahimong pasakaan og reklamo sa Bureau of Fire Protection. Doon natay kuan ano, doon natay kining balaod ini no, gipatuman gini sa DNR. Anti-burning law, no? Even burning of leaves and waste materials is prohibited. Doon na ni igong kininiang penalty, no? Sa mga kuan, sa mga tao nga magbuhat ani. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa nagpadayong paghigpit sa seguridad, ipatuman sa Talisay City Police Station ang upland bakal sita sa utlanan sa Dakbayan. Tuyo nini aron masiguro sa Talisay City Police nga walay makasod nga mga tao sa Dakbayan nga adtunay illegal nga kalihukan. Lakip nini ang pagpatuman sa lagda sa trapiko aron maligayan ang sunod-sunod nga aksidente sa kadalanan. Lakip nga gisusi kun aduna bay lisensya ang mga nagmaneho, mga dokumento sa gimanehong sakyanan ug uban pa. Samtang sa miaging Sabado sa gabi usab gibisita sa Talisay City Police ang sunod-sunod kadalanan sa Dakbayan. Ipahinugduman ang mga mulupyo nga mutuman sa saktong paglabay sa basura ug bantayan ang ilang mga anak nga malakip sa ilegal nga kalihukan. Kabahin kini sa lakang sa kapulisan nga kaminusan ang ilegal nga kalihukan sa nagkalain-laing dapit sa Dakbayan sa Talisay. Kulbahinam og naputo sa aksyon ang Combate 16 boxing match nga gihimo natong Biyernes sa Osaka Resort sa South Road Properties. Sa title fight, magmadaogon or nagmadaogon ang Cebuanong boksidor patok sa iyang kontra nga taga Kauluhan. Anang report ni Nico Sereno. Sa nagkadaiyang curtain raiser bout pa lang, impresibo ang lineup sa mga away. Gawa sa mga Pinoy, may mga langyaw nga boxers usab nga mipakitag aksyon. Sa undercard, lakip sa midaog ang taga-Bukidnon nga si Lawrence Biasong. Samtang sunod-sunod ang kadaugan sa mga Hapon nga sila si Kenshin Hosokawa batok sa Pinoy boxer. Ingon man kang Kotaro Sekine pinaagi sa technical knockout sa 6th round. Ang taga-Sikihor nga si Benny Cañete midaog sa pinaagi sa first round knockout sa taga-Thailand nga kontra. Samtang sa main card, nagsangka alang sa OPBF Bantamweight Championship sila si Froilan Saludar ug Kita Kurihara sa Japan. Kusog ug nag-uwan ang mga kinumo nga ilang gibuhian. Apan sa ikawalo nga round, naapikihan gyud ang Pinoy, midaog ug nalangkat ang titulo ni Kurihara. Sa lain nga main fight, nagharong ang taga Bourbon Cebu nga si Christian The Bomb Araneta ug taga Paranaque nga si Arvin The Hurricane Magramo. Nagalintabong kinumo ang gibuhian sa away nga nagsilbing IBF Junior Flyweight Eliminator. Sa 150 mark sa first round, pinaagi sa technical knockout, nasilyuhan ang kadaugan ni Araneta. Ito na po, ako ang kusog. Kusa siya pagklase, pagkakontra? Mayon eh, kusog. Tama na, narugi ko direho na. Pero na, nagpababawagin akong upper kusog, ang kusog. So he came prepared. And we know Elorde. Elorde is a big, famous outfit in Manila. We have respect with them. Naguna pa na sila kay Sanamo. So I did not expect the first round. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Anay lalaki o babaeng nasakpan nga may chicken soon sa usa ka kwarto ang gipadakop. Una nini binangkop sa kapulisan sa Mandawi City ang asawa sa lalaki human matod pa nasundan kini Biyernes sa gabi. Naaktuhan gyud sa usa ka motel ang 41 anyos nga lalaki nga dunay gikauban nga 60 anyos nga babae. Ang lalaki ilang usa ka opisyal sa barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Coordination with the police after niya na hibawan nga nisulod ang motel, ni coordinate siya sa ato ang kapulisan ng ayong assistance, di mautong ayugod sa ato ang police station 4.
po uban ang mga lalaki o mga babae na itong kapulisa, WCPT. So, mauto nga ilahat, nangayosin sila kung kuan sa nananghit po sa management. Sa ato mga kapuso din sa Central o Eastern Visayas, ayaw kalimot sa pagdaog payong ukaha raincoat sa inyong paggawa sa panimay ug mga adlawa matod sa pag-asa nunod sa trough o extension sa low pressure area nga nakaron gawas sa Philippine Area of Responsibility. Masinati ang hinay ngadto sa igu-igo nga gikusgon sa pag-uwan ug tsansa sa mga kusog nga pag-uwan sa Central Visayas ug mga adlawa samtang mas kusog nga pag-uwan ang masinati sa Eastern Visayas. Apan gitataw sa pag-asa nga minus ang kahigayunan nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility ang LPA ug minus usabang tsansa nga mamahimo kining usa ka bagyo. Apektado karon sa extension sa LPA ang Eastern Mindanao nga mao'y rason sa nasinating uwan sa dapit. Samtang masinati sa Kabisayan ang paghuros sa hanging amihan nga mao'y hinungdan sa dakong mga bawod. Gilibkas na ang gale warning sa Cebu, Bohol ug Sikihor gawas lang sa Negros Oriental. May gale warning sa kadagatan sa Eastern Visayas. Tuesday and Wednesday, expected nato natay light to moderate with occasional heavy rains diri sa eastern ug central part of Visayas. And moderate to strong gihapon atong hangin until diri sa Wednesday. Pagdating sa Thursday is onwards, mag-moderate na ang hangin ug moderate na ang sea condition sa central Visayas. Magandang dilag, leading man o kapuso actor Benjamin Alves, gikasal na sa iyang model influencer ng oyab nga si Chelsea Rubato. Miatubang sila sa altar o nagbinayluay sa matamis nga I Do sa usag-usa sa Makati City kagahapon nga gitambungan sa ilang mga saod nga higala sa showbiz. Nagsugod ang love story nilang duha ni atong Hulyo 2, 2019 para susab sila sa pagdagan o usa ka online flower shop business. Mas nagka-match ang duruha gumikan kay daghan sila og susama og interes. Ilabi na kung art ang hisgutan. Sa nagkanindot ng mga eksena sa Love Die Repeat, humanalisang si Angela nga karakter ni Jeneline Mercado sa mga pabalik-balik ng panghitabo ilabi na kang Bernard nga karakter ni Sean Lim. Gipahimangnoan ni Kanlaon si Angela sa posibleng mahitabo kang Bernard nga mabutang si peligro ang iyang kinabuhi. Sa walay paglangay, daling gipangita ni Angela si Bernard o gisiguro ang kaluwasan ni ini. Butang nga gisiguro ni Bernard nga di na mahitabo. Apan kalit nga miabot si Elton sa panimlay ni Angela o nagbitbit og pusil. Gitionan si Angela o daing gihulga ang kinabuhi. Makaluwas ka ha si Angela sa kamatayon? Kana ang dungan tang siren karong gabi, 8:50 PM pagkahuman sa Black Rider. Samtang makita ninyo kining mga episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel, GMA Regional TV, o i-click ang subscribe button. Alang sa labing init nga balita gikan sa mga rehiyon, o buot namong pasalamatan ang mga kapuso sa lain-laing bahin sa Pilipinas, sa pila mga kapuso nato abroad, tungod sa GMA Regional TV, local news matters. Kami ang GMA Regional TV Palitang Bisdak, kinatibukang kwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon, mga kapuso.